Dayon ta pagbasa sa session 13 sa Council of Trent chapter 2 sa chapter 3 nga nag-ingon gyud ang chapter 2 nga the reason for the institution of this most holy Eucharist sacrament. Nga sa chapter 3, the excellence of the most holy Eucharist over the other sacraments. Mao na ginison nga wala na gyud laing simbahan, wala laing misa nga atong tambungan. Katurag yung traditional Trinity Latin Mass nga kang pari nga magatubang yun sa altar nga mao nang simbahan kanang tabernakulo nga naa diha ang pagkaon ni Kristo. Kay sa pagtambong na to anang tinuod nga misa, nakadawat ta og pagkaon nga espirituhanon nga pagkaon para sa tong kalag. Mo na dili na siya usbon wan agoy lain kay mao na mga simbol sa sagrado nga butang nga makita nimo sa butang nga makita ug dili makita. Nga sa English ana nga visible form of an invisible grace, nga madawat gyud nato ang grasya nga espirituhanon sa panahon sa misa sa pagkaon nato siya sayang lawas nga buhi. Nya iya gining giprubahan diya sa mga bersikulo sa Biblia nga mao gani tinuod nga espirituhanon nga pagkaon sa kanang tinuod nga misa. Mabasa nato sa Salmo 110:4, San Lucas 22 bersikulo 19, 1 Corinto 11 bersikulo 24-26, San Mateo 26 bersikulo 26, San Juan 6 bersikulo 18. Nya makita siguro ni nato sa mga instruction la ni St. Paul sa 1 Corinto 11 bersikulo 3, nya Episo 5:23, nya 1 Corinto 1:10. Mo na maigsuon klaro gyud na nga ang kanang pagkaon nga gihatag nato diha sa tinuod nga misa mao gyud na ang espirituhanong pagkaon diha sa tong kalag. Mo na wan agoy laing simbahan, dili na pwede ang kanang lamisa nga himuon na tong simbahan ba atong simbahan dako gyud ang sayop